Mao kadto ang pasyon sa atong Ginoong Hesukristo nga kapoy atong tuhod ug barog basa, no? May na lang ng kapoy tagbarog og pagpaminaw kaysa kita gyud maoy gipahamtangan sa maong hitabo. Pero kung atong tan-awon ang ebanghelyo, hapil ng unang pagbasa, ikaduhang pagbasa ug ang salmo, pangandaman na gidto ni Hesus pag-ayo. Kaysa unang pagbasa, gitag-an naman daan nga ang Mesiyas kinahanglan ipatara niya ang iyang lawas sa mudagmal, mo luwa, mo tamparos, mularot siyang bungot ug mopatay niya. So nangandam na si Hesus ana, kay siya man ang Mesiyas, kahibaw man siya. Nya nahibaw sad si Hesus nga inigabot anang pag-antusa murag wa nay Ginoo. Mo nang nakaingon ta sa tubag sa Salmo, nakaingon siya ba? Diyos ko, sa sumpa ito? Diyos ko, nganong imo kong gibiyaan. Pero nahibaw sad si Hesus kay Ginoo man siya, nga mahitabo sad ang ikaduhang pagbasa, nga tungod sa iyang pagpaubos o pagsunod isip sulugoon, aron mahimo siyang mura og sulugoon gyud, matinumanon hangtod sa pagkamatay sa cross, madawat pod niya ang ngalan nga taas kaayo, nga ang tanang mga binuhat sa langit, yuta o ilawom sa yuta, muluhod siyang atubangan. O kining atong gibasa nga iyang pasyon, sumala ni San Lucas, mauni ang summary sa tanan nga iya nang nahibaw-an, iyang gi-actualize. Gi-actual ba? Nakita sa dinhi, sige tagsimba, ako sige sa kugmisa, daghan na kay tag nahibaw-an, ang pag-actualize lang ani. So iguli ros inyo, tamparusada ng inyong kuyog sa balay. Kamo mga asawa, ludi og tamparusa ng inyong bana. Nya mo inyong bana, nganong gibuhat man nimo? Siya, buhata sa nangarin ako. Ninig tamparos po niya nimo, kulatahon sa kaniya, moingon dayon ka, saman, Diyos ko, nganong imo kong gibiyaan, patid-patiran pag-isimbanab, biya-biya ka diya, anong mangalit kag pangulatan akong animala ka, ana, nya, hapit na kanya patya, moingon dayon ka, sa imong mga kabot, itugyan ko ang akong espiritu. Naigdayon yung kabugto sa imong lawas ya, dong gadyok-jok rabitaw ko Ano ba? Di ba muluhod ng imong bana sa imong kiliran? Muluhod ba? Nga magsige na nagpangayog pasaylo o natuman ang ikaduhang pagbasa nga ang tanang binuhat muluhod sa imong kiliran. Di man siya muluhod sa imong atubangan kaya naghigda naman kapatay naman ka. So ana lagi sa imong kiliran. Niya inyo nang buhaton. Nganlan kag buang. Oh, nayabag na. Unsa man sa nang gitudloan ang paria diha? Yabag naman na. Dili na mo ay pag-actualize ha. Yabag yun mo kung anaon. Ang sakto mao kini. Matod pa ni Hesus katong naglalis ng iyang mga tinunan kinsay labaw kanila, niingon dayon siya, kinsa ninyo ang gustong mahimong labaw sa tanan, kinahanglang mahimong sulugoon sa tanan. So kung ikaw ginikanan gusto kang mulabaw sa imong anak, kinahanglan mahimo kang sulugoon sa imong anak. Ikaw bana, gusto kang labaw ka sa imong asawa, kinahanglan sulugoon ka sa imong asawa. Pare, gusto kong mulabaw ninyo, kinahanglan mahimo kong sulugoon ninyo. Di ba? O na, sugoon na ko ninyo, pader, pamaligya, dihag slat, baligya sa ko. Nga kamusad, gusto sa mong mahimong labaw, mahimo gyud mong inila, magpakasulugoon sa mos pare.
Manaingos pare, pamalit mo slat. Palit sa mo slat. Tawanan ko'y kwarta pa dir. Palit lang, hantod ka mamatay. Wa na kay kaon. Di ba? Nya, okay mo ana, dili. Ana o ana? Giko na ba? Daghan kayong wa gyud mo angkon. Liwat mong hudas, mga hudas mo. Kamo mo'y mo patay sa Ginoo. Kana mga tao, mga tagas kay garbo, muna mo patay sa Ginoo. Muna karon atay mga gipanghimong mga apostoles. Ato na nislang sugdan karon og bendisyon nya inig humag bendisyon nato, suguon na ni sila nga magpakasulugoon sa pare. Nya mangadto ni sila sa inyong balay, nya mga balay suroy-suroyo na dinhis pitibok parokya, ang mudawat nila nidawat sa Ginoo og sa pare. Nya magdadam na sila box, no? Ingo mas Kristos una sa una gisugo ta mo nga ay na mo pagdalag puntil o puyo, pero karon pagdala na mo. Amo na na sila. Kaysa di ba ingon man to diri sa kuan atong gospel sa una gisugo ta mo ay mo pagdalag puntil, pero karon suguon ta na mo. Nga naman kay pahulgo na mo kolekta. Ano ra ninyo god? Pero kani pag-actualize mo importante ha. Pag-actualize labi na gyud ang pagpasaylo sa nagpasakit kanato. Karong si Manaha magsugod na ang atong tinag-as nga mga pagbasa. Dugay mahuman ang atong selebrasyon. Nayuban magsigig tan-aw sa rilo. Unsa pa kaning oras aron mahuman sa oras mahuman? Ay mo pagsigtan-aw sa inyong rilo kay basin sa rilos Ginoo usa na lang mo kaadlaw. Di mo muhago dinhing paminaw basin og igabot didto di na sad mo paminawon sa Ginoo. Muuna kaglakaw masig anha ra kas unahan maimpas. Si Kristo gani nabuutan kayo gidakop pagka alas 12, impas naman pagka alas 3 sa sunod adlaw. Nabuutan kayo, Ginoo pag ito. Kamo pa kaha. Labi na mo mga tiwasunog now. Apil na ning diya sa kong kilid. Oy, di ta magsigig apas aning kalibutan na mamiya ta dinhi. Matod pa ni Kristo karon dayon giingnan to niya katong tulisan nga nagpaubos. Karon dayon kuyog kanako sa paraiso. Tu aday paraiso nga naghuwat nato. Kadto mo'y importante, dili ni dinhi, no? Sige. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, ang atong hari misulod na sa iyang syudad. Ang atong mga lukay o mga singgit sa pagpasidungog nagakawagtang samtang ang mga pulong sa ebanghelyo nagasugid kanato sa sugilanon sa iyang kasakit o kamatayon. Malaumon kitang muingon, Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Alang sa simbahan sa tibok kalibutan nga nagasunod sa atong manluluwas sulod nining Semana Santa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Alang sa tanang katawhan ug kanasuran nga nangita og kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Alang sa mga nag-antos sa bisag unsa nga mga kasakit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Alang sa usa ka espiritu nga mahinulsulon, mapamalandungon ug mapasalamaton sulod ining pinili nga mga adlaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo.
Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mga manunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo.